Boss, Oh, saman. hiring mo dre boss, kung ano ba, libur lang. Dako kung dahil pinisingon ng balay oh. Oh, tagsa mag-istorya ta. Ito, sulod sa, sulod. Salamat po sa. Oh, sulod sa. Sulod sa. Kaya sa portahan na ni. Taloyo. Taloyo ang pultahan. Oh, ali. Boss, Din. layan po Oh, sa. din. Salamat kay boss. Ali. Lingkod sa lingkod. Salamat ya. Sa lingkod. Stoy ato. Apply ko kan boss kanang bisag libur lang sa unsa nga trabaho rigor kay kinahanglan yung kwarta gyud lisod kay lisod kay gyud may bugas. Trabaho sa kunsa. Oh, bisag unsa ra gud. Ang kakuan diri dong kay ang trabaho diri wala ka ba sa kunsa? Wala di ay. Oh, wala yung sa kunsa nga trabaho diri. Hiring ka mo. Ha? Hiring ka mo. Hiring pero wala yung trabaho nga sa kunsa. Kanang libur lang gud kan tigal sa semento ba. Libor. Oh. Kana. Libor. Ano sinabot ba? Kay kuan man nya. Taga sa kay ka? Manang butan ako daan kay Puyor ba ang kuan karon? Di ara ko sa Pikas barangay, boss. Pikas barangay. Oh, Pikas ng barangay ba dia? Pikas nga barangay? Oh. Naabay barangay Pikas? Tibuok na siya nga barangay pero sa Pikas ba sa Atbang? Atbang nga barangay. Oh, di Pikas. Di mo budaan na imong Pikas nga barangay. Sure na imong istorya kay lisod kay sabto ng Pikas nga barangay. Atbang ba? Atbang. Kanang Atbang nga barangay. Atbang nga barangay dire. Mao na sakto nga istorya. Yung Pikas. Yan sa Dayon. mga ni. Libor no. Sige, ulang libor. Sige, duaton teka. Dayon ang kuan ani para makasabot kitang duha, istorya tang duha ani. Karong hapon, sa lawa? Domingo no. Lunes ugma. Karong hapon, inya guling mo dito. Ako ning ihatag ang number nimo. Yeah. Ako ning ihatag ang number da sa imo ha dayon imo kung lodan. Lodan di ka. Lodan ko nimo. Ang number nimo ihatag nimo nako. Ihatag ko nimo, imo kung lodan. Lodan di ka. Kay haron nga matawagan ta ka. Lodan ti ka dayon kuhaon ako imong number dayon tawagan ko nimo. Tawagan ta ka. Muro maglibo ko nang kuhaon ako imong number. Kwa ako ako number nimo, imo kung lodan. Para tawagan ta ka. Murag. Magbago lang maagi ron lagi. Murag. Mao na ako pamaagi dire. Mao na ako pamaagi dire. Sige boss. Mao na pamaagi dire dong. Sige lang kay mo tawag lang ko nimo boss. Isure imong load ha. Isure imong load kay ron maistorya ta ka. Kay dili pa rin man ni final nga gidawat ti ka. Ang istorya ba tawo niya kay daghan pa istoryahon. Pero boss, murag sure ko di man tawag ha. Bisag kayo, Basta sure imong load sure pud akong tawag. Sige kana maayo na boss. Maayo. Sure pud kayo ga mag-istorya ta nga dili tinuod. Sige maayo. Salamat boss ha. Pero unya sa oras karon alas 2. Hapit na hapon. Sige boss. Di na ko dugay pod kay. Nya. Madto na ko kay. Maurong ka to imong kuan ka. Mauro to. Sige boss. Wala pa lang yung mga kuan diya, unsa pa yung mga requirements diya. Wala mauro to. Salamat din mo. Tawagan kita. Salamat boss. Salamat.